kay magsiminto ta sa atong pantaw. So let's go guys. Ato para itong gagadan yun. Manang pring-pring, manang pring-pring. Si manang pring-pring. Manang pring-pring. Manang pring-pring. Dengan simento. Friend? Kalabo pring.
siya ng inom-inom ng mga... Sige, magsakal na suga. Wala mo ganag imo. 400%. Punta ka sa inom-inom mga mga spray. Ito sa rabito kay kakalot na. Ano lang niwan na. Pero pag sila ni December ni Aileen. April ba dito rin sa ira. Dito na ini kita na natin ka-transfer kay dollar. Kamatay na ito eh. Kita mo kagbalatian. Kailan nga na pa. Slide kayo nung Bunong nung gano'n. Patag na. Ah. Orang ka puspos mong tagtubo na. Patag. Tangin mo na. Puno yung una. Kabatadong gabong alang. Pagka. Ano? Hay, nawawag sang case? Wala. Ina sa'yo, Doy. Espera na. Subangan na diha. Masih kusut lengan. Ikaw magkita ka. Nako, ngita kami. Ay! Doy, mo atong sakot doy. Doy.
Taksiyan ka pala. Kada balde kada. Sila tanan. Ang utang. Una-una ako lang Di ba katag? Ulong. 5 ka taksiyan. Siyam is 6 man. Siyam lagi ko sang ngang siyam na sa pala. Ang usa ka sako. Ana. Uga. Yan na ka. Ha? Yan na ko na. Pwede kita mo ang design. Ara. Eh. Ara. Oh, so kita nang arti ko slide. Unom na. Siya man lagi. Ang usang balde. Asa man ang siyam nimo? 9? Nay, no ka kasabot ak siya. Siyam kay 6 man na. Wala. Siya kuno kay siya. Buot. Siya kay siya. Asa ni? Uno, 7. 7 na rin. dos, 7. tres, 8. cuatro, cinco, seis, 9. siete, ocho, nueve. Yan ang balde. Ang sako. Uno, dos, Ito pa kog laing 9. tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve. 5. Kung pag-usa. Uno, 7. dos, Sabi bato pa. tres, cuatro, 9. cinco, seis, siete, ocho. Ha? Di mo na siminto. Bato mo na. Ha? Bato. Asa? Kanan nito. Oh. Bato na. Apo ko mo rin daan mo. Ano ba? Apo. Nabulong ka man na. Ha? Mamalag na ang patagari. Ito na ito rin eh. Tangan nila. Pulot ka na. Ito pa. Ito pa. Apo ko eh. Di pa, lagi sana kay maghalo pa man.
isa. Pwede. Sumber ka deh. Wala ka na deh. Eh, napuno na ito. Pahong na ito. Ito. Siguro na. Tamo na ito. Dire. Eh, ano na ako na. Hoy, tama ko na rin nga. Desa, desa. Pili-pili. Yun na. Na anak ko mo doy. Luga. Tinupugay, yung tamak-tamak. Ay, sige. Kitik. Bubuya. Ala rin, pag-usukot ako. Yata na. Bisya. Nagpera ba? Ay, kabuhat ko.
kanain pa? 5 kanain. Untuk malita yung ba?
Junjung natad darawang manghuda. Ada kita kita. Designer. So, money guys. Okay. Anak mah, May kanin. Ano na kuha ang buha ka mo? Tanong singir kay pagtisok. Ito tagiling yan tayo to. Di magbabuhi og dagko na imong itisok ana. Hindi, mabuti mo na. Kuha mo ka kuha, ano ba yan? Magsanga-sangay pa nga. Di kaya na. Kapo, at pila na yung tanong ko. ada kana nakita na na. Mati. Bot pagbalik ni. Ipainom talas prinsulit sa labo. Yan ang kalaban rin. Kalabog yung dito. Pumapo. Yabas mo na. Yapos mo. Kani ko ano? Ha? Ano mo ba? Panikbaso ba? Dinilat ka ng yabas. Pinagda na. Dagang yapos. Desundang dito. Ay kabalas.
Sige kayo, sigurot ka madjampo na. Wala na pwede mo sa ito at to. Eh sa kay uwan kita ikatan ng ano pa. Sa mana tubutan mo dai ginup ano. Ang
Hello, Tata. Hello. Pagkatapos ka sa simbahan. Ay, butang tadi gate area. Gate. Ilang gusto na area. Ilang gusto na. Siminto nga rin tayo mo. Mamalag taawa. Tipak-tipak.
hapit na mahuman nagamong pagsiminto. So thank you for watching guys. Buhay sa Filipina. Bye bye.